Gimontar sa entrance sa Davao City Overland Transport Terminal ang bagong baggage X-ray machine nga muskan sa tanang bagahe sa mga pasahero sa bus. High-tech kay makadetect kini og 150 hangtod 200 ka kilo nga mga kontrabando, hilabi na sa mga hait nga gamit, armas ug bala. Detalyado sab ang scanning niini sa mga luggage nga maghatag og mas taas nga level sa seguridad ug epektibo nga pagkakita sa mga posibleng hulga. Kaabag ang X-ray machine sa mga personal sa TF Davao ug DCPO alang sa seguridad sa mga pasahero. Gamay kini kung ikumpara sa karaan nga machine. Apan, sumala kang DCOTT Manager Isa Yusuf, mas high-tech ug mas makita sa bagong machine ang mga metal ug mga illegal nga butang. Na siya color coding, ma'am. Makadetect, for example, kung ang madetect niya is ng mga baril, ang color, if I'm not mistaken, is red ba to? Then, kung narcotics, ang color niya is green. Then, naay ang blue, basta tulok ang color to siya. Then, kung halimbawa na ay madetect na guns, dili lang ang side niya ang pwede nga makita. Back to back, kung baga makita yun ang tanang sunod sa gun kung ilig-agi mo sa baggage X-ray machine. So, mas fast food siya. Makatabang kini sa inspeksyon ikumpara sa manumano nga paghiling sa mga bagahe. Isa pa lamang ka machine nga turnover gikan sa LGU Davao apan gilauman ni Yusuf nga mahatagan pa og dakong baggage X-ray machine ang DCOTT aron mahiling ang mga binandel nga mga used clothings. Our main purpose for that is para sa to ang mga pasahero nga kani mga bagahe nila nga the more nga kanang makita no kung mugamit ta og baggage X-ray makadetect siya mga metal. Mas paspas pod ang proseso sa pagsulod sa ato ang mga pasahero tungod ni ana nga machine ini ikatulo ang naka-assign diha nato nga task force Davao sa may entrance is makatutok sila og maayo og makafocus sila nga magtan-aw sa mga pasahero nga nagasulod. Ang pagmuntar sa baggage scanner kabahin sa mas lapad nga plano sa gobyerno. Shiny Bulyeser, Newsline Philippines, stay safe!